Usa ka importante nga butang nato tawo nga atong makita nga ang kinabuhi puno og mga pagsulay dili aron ututon ta kundi pagbansay nato diha sa paglahutay dili uyon sa atong kaugalingong pagpaningkamot sa pagsagubang sa pagsulay sa kinabuhi kundi ang dugang pagsalig sa Ginoo na sa atong pagpadayon siya ang atong usog o paglahutay. But there are so many times malisdan ta sa mga butang nga wala kasabot. Pero dapat natong masayran nga ang kinabuhing Kristohanon dili sayon apan kung makatunta sa sekreto mahimutang magmaligwan. Well, it's just so easy for us to say na kung masayod ta sa sekretong paagi, mahimutang magmaligwan. Pero ang tinuod, kung makulangan ta sa pagpahimulos diha sa atong Ginoo, ang sekretong paagi nga atong nasayran, usahay atong malimtan. Pero salamat sa Ginoo nga adlaw-adlaw dunay pagpaammo ng ato ang pagduol, pagtawag diha niya, mahimo gid siyang pagpabalik nato sa paagi nga iyang gihatag diin ta makakunik makapasalamat diha niya. Kay ang tanang kalisdanan, tanang mga pagsulay nga atong giatubang sa atong kinabuhi, isig katabangnan. Usahay nata sa tuang mga kaugalingon sa tuunod, marabag malisdan ta, kapuyon ta, puno tag kabalaka, unsa ni atong pangbuhaton, sabay angay natong buhaton. Pero kung adlaw-adlaw magpabansay ta, mabansay ta sa pagduol pahimulos sa Ginoo. Bisan pag muratag ut-uton sa panahon samtang nagkinabuhi ta isip tawo ning kalibutan mahimo ng mga tamis na kasinatian diin ang ato ang mga ba muabre mudayeg pasalamat diha sa Ginoo. O mo na siya ang pinakanindot nga butang na atong makatunan ang pagdayeg pasalamat sa Ginoo sa tanang butang. Ubos na, guys!